Ayo, ayo, mangutang ko. Ay, sorry bay, di may pautang ron. Tanawa, naibutan niyo. Walay utang, ugma ra. Amo babay, sa to pa, balik ra kuaning ugma. Yeah, bantay di ka pautang ugma ha. Saon man nako, di ra tong bayad tong tawhana. Pula utang kayo. Wara bay tarong trabaho. Patinta pula na. Basta kahog lobi, sige raglikin. Saon dugay ni ha? Ah, kani. Ayo. Bay, di na po ko bay. Isaan magpautang ka. Di man ka nga walay utang ugma ra. Mao gani kiniingon kung walay utang ugma ra, di balik na po ka ugma. Pagkabasa na? Na? Walay utang ugma ra, di balik na po ka ugma. Damn! Mayo ani ha, mayo ani. Siradan. Skip it up and down. Hindi ngayon ang panahon na para sa iyo. Huwag na iinip. Ayo. Oh, nanirado naman ang tawanan ni. Huwag klaro ang tawanan, di pa utang di ba? Pero naaragi na sa sulod. Ayo, bye. Bye. Utang ako bye. Naarami ka diha ba? Degda arami ka diha ba? Kabay ba di makasabot? Sirado na biya na wang yang numutang pa man ka, wala na may tinda. Nahurot nagbaligya gapon. Bibay pa utangan lagi ko pa nalagi mo tinda diha. Kabalo mo ko ba nga daghan pa mo tinda oh. Oh, tanawa oh. Naram lagi. Na daghan lagi kay na tinda. Utangan ko ba kay wala may kaon dito sa mo ah. Dili kay ito kong anak hilak-hilak. Wala bugas, wala sudan. Hindi ka pa utang mga tinda ka ng bugas lang ba? Pautangan ko bugas. Hindi ka pa utang ka ng pahulman lang ko bugas. What? 5 kilo ra. Pero sana gani mga bay, di na gani ka pa utangan, manghulam na po kag bugas. Kasi may bayad mo nang wag kay trabaho. Grabe po ka ba eh. Sige na mo ka panghulam. Naghanap kayo ng lista ni mo dire ba? Oh? So pa dito iga. 2015 pa ni. Na, nya. O pag hindi na bayari kay sige ra kag dongag. Imbis makakwarta ka mo dongag na pug kag utang, di naman rin mo nagbayad mo utang. Ang saan mo kabayoy? Trabaho ba? Sige na goodbye. Utang ra gud ko. Uloy pug kana ko bayoy, uloy biya kay ko bay, wag trabaho bay. Karong si mana bay, mga apply pa ko. Apo laman lang ko kwarta dabi 200. Ipalit na ko dito sa pikas tindahan. Dito kong palit og sudan. Sino ba? Gago! Ikaw ba? Grabe yung luya ni mo ba no? Wala gila makaon sa inyo abay. Okay, call mo na lang tika. Daraw. Garing! Wagi halin ba? Digid ko pahulam ni mo. Wagi halin no? Tanawa, puros coins oh. Na. Wala gid ba? Sinsya lang gid ba? Kanilang kuan no, 30. Anong hulama? Palit ra nagkuan dito. Ginamos.